lo máximo. Perú. Karon mga katablers no, na ako karon diri sa nagpintura. Murag sila mo magpintura mga katablers, baka lang mga materials kani nga na mga gagmay-gagmay. Ilahan ang mga pinturahan mga katablers. Ato ang tanawon diri mga katablers kung sa style pud lang mga katablers. Ang mga materialis nga ilang pinturahan mga katablers. Ato ang tanawon mga katablers.
Mayong adlaw mga ka-travelers no. Ay nagsulti sa ko ang ganong karon pa daw ko na vlog, sayang daw kayo ang panahon. Mga ka-travelers, 2008 pa na ko YouTube channel pero dili kay ko active. Pero karon mga ka-travelers, murag nakita nako nga murag sayang po kayang panahon ba nga nata diri sa gawas nya dili ta makig-vlog ana. Murag karon po ko na active mga ka-travelers. So mga ka-travelers, muna ang pinaka the best mga ka-travelers, importante nga natay dokumentaryo. Muna mga ka-travelers no, 2000 kapin pa ana ko'y YouTube channel pero murag dili kay ko active ato mga ka-travelers kay murag wala pa sa una ba, pero karon nga nakita nako nga kinabuhi na to nga murag labay lang tas kalibutan. Importante gyud nga doon natin mga dokumentaryos kinabuhi. So kung ikaw karon nga naapod sa gawas, ayaw po sayang iya panahon nga pag vlog pud gamay. Samtang aduna pay mga ginawas kinabuhi. Kay sa una kong panahon mga ka-travelers, hindi kong mag-istorya ka ikaw rin sa murag kag ka ng buang ba? Murag nabuang matawhanan na sa istorya isa-isa siya na isa. Ana ba? Murag pahong-pahong ka. Taran nga igadalit sa imuha nga mga dili maayo. Murag ka na ang dawat-dawaton. Pero karon mga ka-travelers, murag dako kayong tabang ni sa mga katawan kay sukad sa kong pag laglaag no murag wala na kitag ka ng buang pud ba nga mag-istorya sa isa dako po ni kay siguro kung nasiguro yung mga buang dia murag i-chart sa lang vlogger na siya vlogger gina siya wala mga ka-travelers no nga dako po katabang ni mga vloggers dia. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So yun lang.